Maayong adlaw, ako si Juan ug mao na pod ni ang atong istoryahan. Sayo sa buntag ni prepare na ko aning among sudan pamahaw. Timing pod kaayo kay naay dala si Papa na puso sa saging nga gikan pa sa bukid. Mao jud ni ang all-time favorite sa ako ang pag-umangkon kining crispy na puso ng saging. Kung magluto jud ko ani, daghan jud nga kanon ang iyahang mahurot. Maura jud taon ni ang among madali-dali nga sudanon dinhi sa bukid kay wala manggod tay extra nga funds para ipalit og lamian na sudan, pero okay ra ni oy, mabusog na mi ani, isimple na kinabuhi, malipayon man gihapon. According to the saying, simplicity is beauty. Wow, unsay connect? Bitaw sa kinabuhi manggo dili ta mag-inarte kung naay makaon or naay maluto ato jud siyang kanon ug atong lutoon kay para lang pod na pod mabutsog ang ato ang tiyan kay dili man pud ta mag-inarte dinhi ang dapita. Kung mag-inarte ka dinhi ang dapita, aw kawawa ka.